Diya sa miagi nga adlaw nagka-anaa ta og higayon nga makapamulong sa mga miyembro sa Farmers Cooperative no sa lugar sa Hitafe. So sa akong pagpamulong kanila ug akong gihisgutan ang programa or ang advokasya sa ATM or ang tagapagtanggol ng mamamayang borrowers. Ug akong gi-explain sa ilaha kung ngano nga natukod ang mao nga organisasyon ug unsa ang ikatabang sa mao nga organisasyon para sa mga pareha nila nga mga ordinaryo nga mga citizen. So usa sa akong mga gipangutana kung kinsa nila ang wala nakapangutang. Ug sa kadaghan sa mga tawo nga mitambong, usa lang ka tawo ang miisa sa iyang kamot nga wala siya nakapangutang. Kinsa inyo diri wala nakapangutang? Kinsa diri wala nakapangutang? Iyay murag ay ikaw tay. Murag usa lagi sa kadaghan nato diri murag usa lagi wala nakapangutang ba no? So akong gi-emphasize nga ingon ana kadaghan ang mga sektor sa mga mangutang or mga borrowers sa ato ang nasod. So dili lang dito nga dapit. So mao nga ako padayag kanila nga ang atong organisasyon nagatinguha o adunay advokasya nga i-representa ang mga mangungutang or mga nangungutang nga mga katawhan sa ato ang gobyerno, so sa ato ang gamanan ug balaod. Tungod nakita nato nga daghan kaayo nga mga Pilipino nga naa sa sektor no nga nangutang para sa ilahang pangadlaw-adlaw nga panginahanglan. O nakita nato nga sa kadaghan sa mao nga mga citizen nga naa sa mao nga sektor, walay usa or walay representative nga mipaluyo kanila sa paghimo og mga balaod aron sa pagproteksyon kanila gikan sa mga pang-abuso. Mao nga kita nagatinguha nga atong mapaabot sa atong mga kahigalaan ug mga kaigsuonan nga mga borrowers ang mao nga advokasya para makuha nato ang ilahang suporta aron kita isip mga borrowers magkahiusa sa pagpaabot sa ato ang mga yamugmo ngadto sa atong gobyerno nga mahimuan og mga balaod aron sa pagproteksyon kanato gikan sa mga pang-abuso. So, pang-abuso in a form nga sobra kataas ang interest rates ug ang ilahang pagka-agresibo no sa pamaagi sa pagpangulikta sa ilahang gipahulam. So adunay daghan nga mga reklamo nga atong nadunggan ni ana bisan asa nga lugar sa atong nasod. Mao nga kita nagaawhag kanila nga suportaan ang advokasya sa ATM o ang tagapagtanggol ng mamamayang borrowers aron nga mahatagan og representasyon ang ato ang sektor sa paghimo og mga balaod aron nga mapabalik ang mubo nga interest sama sa usury law nga adunay 1% interest rates lang sa mga pautang. Kung magkanaa ta og representasyon sa paghimo og balaod, pwede nato nga ipabalik ang mao nga balaod nun or maghimo ta og bag-o nga balaod nga pabor sa atong mga kaigsuonan nga mga ordinaryong Pilipino. So sa atong mga kapwa Pilipino nga nasa mao nga sektor, no, sa sektor nga nangungutang, amo mong giawhag nga musuporta sa ato ang advokasya aron nga magkaanaa ta og representative no sa paghimo og mga balaod. Aron nga dili na mopadayon ang pang-abuso sa atong mga gipang hulaman or mga lending institution nga atong gipangutangan. Kay nagkaanam og taas ang interest rates, unya ang atong kita wala gyud mi taas. Ang katuyuan nga sila mipahulam o gihatagan sila og kahigayunan sa ato ang gobyerno nga mapahulam aron motabang or makatabang sa mga katawhan nga nasa panginahanglan o sila mouswag sa ilang panginabuhian. Apan nakita nato nga midahan ang ilang kalisod tungod sa utang nga taas ang interest rates ug walay control nga pagpautang. So kinahanglan nga adunay control, adunay balaod nga mga proteksyon sa mga katawhan nga dili sila mahimong ulipon sa utang ug dili sila mabugatan sa utang ug dili sila mahimo nga pahimuslan sa ilang pagpangutang. So, pwede ninyo nga ipaabot ang inyong interest sa pagpamiyembro, pwede ninyo nga i-comment dire sa comment section or pwede ninyo sab nga i-message ang atong page o mayingon man ang ato ang email no sa atong email nga naa dire sa atong page usab nga mao ang atmpartylist2025@gmail.com. Daghan kayong salamat sa atong mga kaigsuonan nga misuporta ug andam nga mo awhag usab sa ilang mga kahigalaan nga mosuporta sa mao nga advokasya. Daghang salamat kaayo ninyong tanan.